nagbubukas. Ikaw ako ang amahan, ikaw ang iba't sa akin. Lord, salamat. Adi ka mga estudyante, Ginoong Diyos, Lord, ako silang italan, ako silang isalig, ilang kanimo, Ginoong Diyos. Lord, ako silang itugyan, na pag-ispira nila kanimo, Panginoon, sa parugan, hallelujah, sa ilang mga pagkabuhaton, Ginoo. Lord, ako silang itugyan, ang ilang mga transaksyon, Ginoong Diyos, sa ilang pag-ispira, sa ilang mga exam, Ginoong Diyos. Lord, ikaw maghahatag kanila kaalam, maghahatag kanila kahibalo, Ginoong Diyos, maghahatag kanila upang panabot pagkat sa mga lecture, Ginoong Diyos, sa mga maestro, Ginoong Diyos. Lord, salamat, Ginoong Diyos, sa pagpas, sa mga pulong, mga pulong, Ginoong, na kami, Ginoong Diyos, mapapagkat na magbalikon, Ginoong Diyos, sa pas, sa mga pagsulay, ng wabot, kanamo, panong ng tubig, at 2023. Lord, ikaw ang mag-isaligan, na maglikon, kanamo, Ginoong. Ikaw maghatag ka namo kalikon rugad kamo sa gubang rugad sa mga pagsulay sa mga prayas rugad hallelujah na maabot rugad kamo ng tuig sa rugad dili ti mabalaka kamo nay rugad kay kabalo kami Ginoo nga ikaw Ginoong Dios mulikon ka namo muhatag ka namo mga kasumbaran rugad sa mga pagsulay sa mga prayas rugad nga maabot sa among mga kinabuhi Ginoo. Ug kami kanunay magapasalamat Ginoong Dios rugad sa imong dako nga paghigugma diri kanamo rugad. Lord, salamat kayo, Lord God. Hallelujah. Lord, wala ka nagkulang diri kanamo Ginoong Dios. Wala ka nagkulang, Lord God. Hallelujah. Ang among mabuhat Ginoo, wala mang pagpasalamat, pagpasidungog dira kanimo Ginoo. Hallelujah, Lord. Salamat Ginoong Dios. Nini kahaponon, Father God. Hallelujah. Salamat nga nagmalampuso, Lord God, ang among buluhaton, among pag-share, Lord God, sa imong pulong. Salamat, Lord God, na katong mga pulungan, Lord God, dili to mo labay kawang Ginoong Dios. Dito mo labay kawang ang ilang mga apply, Lord God, sa ilang mga kinabuhi, sa ilang mga pag-ila, dira kanino, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo. Lord, kanino, buhawa, Lord God, aning nga lugar, aning nga eskwelahan, aning nga room, Ginoong Diyos, uban ang pagpasalamat, uban ang kalipay, Ginoong Diyos, kay ikaw, nabuhat, Lord God, hallelujah, karong kahapon, Ginoo. Lord, salamat, tapos ka, Lord God, among ulian. Tapos ka, Lord God, among pasalamatan. Tapos ka, Lord God, among pasidunggan, Ginoong Diyos, sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka, among Diyos. Dalaygon ka, among Amahan. Tara, dawog himaya, pagpasalamat, Ginoong Diyos, kanimo lamang. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Amen.